Muna na ako mahubog tiwas guys. Hayag pa man ay kapoy po. Maglingkod lang ko ani kay at na ako kay wala gyud makapangawat ani. Paita to sa una sige ko nilang gikawatan mga babae mo sila dapat sila kabalo mga bulak. Dili para nako ba nga bisag lalaki ko kantigo ko mutanom. Nara maliday siya day. Ato sa hulat-ulaton day. Kaya kato rin sila mga tapulanon to. Katong usa gasige rito pasiksik, katong usa gasige patambok. Wala to. Pero ako, maglingkod ko ani kay may nalamang. May 15 mil, may 10 mil, 20 mil. Nalaman ko na bulak, kanay kwarta. Day, atong ning timing day. Ang atong buhato nani kay di magita makakawat kay naaraman gyud siya. Atong putlag tubig kay paano din na makakawat niya. Yeah, man gyud nagsubayong ng tubig ana day. Pero makawat na ato to yung bulak. Nya, kabalo ka asa ng tubo day nila? Oh sige, kabalo ko. Atong ano atuon. Sige. Hina ka day. Asa man ang tubo ani day? Asa man ani? Darag tubo day. Amo ni. Dara. Sige. Ato ni putlon kay aron dili na siya makapimisbis, mamatay na yung bulak. Sige day. Bira ta. Bira. Igo na day. Kay saktan ta. Salamat. Ay, okay na bigay na akong sanina kay ulo kay sus. Salamat sa Ginoo sa dugay nilang kinawat nila sa akong bulak. Ay, sus, wala gyapon. Nakakita ay akong customer. Karon ako atuon sa ubos kay akong hibalagon kay akong galagyaan sa akong mga bulak kay sus may na lamang ay 5 mil, 10 mil, 20 mil, mga manay presyo sa bulak. Akong mabulak branded ba yan? Ambo kayo. Wala galawos ang dahon. Hindi upas kong kinabuhi. Maka-customer ako, manalamin sa ko. Wow! Sarap upuhan ako. Kundi, daghang ginipalit sa kong bulak. Igwapo kayo ko. Yes! Nakabulak na dyan ko. Tapos mas bawas kaya kung doon kong mabulak. Yes! Makasapatos na ko nakaparso sa tubo. Excited na kayo kung makita sa customer bulak. Tapos ako. Yes. Kumalag mga bulak. Nindot kayo kung mga bulak. Eh, sus. Lawak na akong bulak di ay. Buwan sa ako din akong bulak. Usa dali kong bulak ko pamubo na yan eh. Ako bali na yan eh. Bisan kay sus nangalawas mo din akong bulak. Uy, namdes anoy, namubog bulak. Na, nanak dito kalawaton ani. Oh no! Parang paitaw nalimot man akong bisbis. Kanir ba yung mga bulaka mga 20 mil na bagong buok ani. Ay, be ako na panidaan. Bet na awan akong glarughon. Sus ako din bisan deh. Bukang wala ko ilay kamin ka mauran yung bulak malawos pa. Oh no! Uy, bulak man day nood akong yung gibisbisan. Karon, kwarta na ni. Wala gyapon di gyapon namatay. Mabuhi gyapon siya kay daghang kong tubig. Na, mabuhi magtarong ha kay para kapalit ka mo sa akong bugas. May nalama. Makapalit na ko anig buluyokon. Kinang mga kuan. Kamu ganing mga tao mo, katigo mo dapat mabuhi bulak kanang pagbubo. Ano ang pagbubo ba?
Sakto. Buhi. Ano na siya? Doon ako kung kauban. Nga amiga si Day Ginalyn. Ang kawaton ang bulak. Para makabalik kong bugas. Ay, asa tagay kong amiga ron? Naging ko tasa. Uy, aga ko maning akong amiga, si Dayflo. Sa maning lingkod nga nag-ungak man. Ay, balik ko tasa. Dere ra ko magulat niya. Ako ra to tiyang fix kan. Aga ko man din ang amiga si Dayflo. Naglingkod man nga naghungak. Sa guni ang gikaon, di man bayabas. Dahon man is bayabas ng gikaon. Kanding man ganing bayana, biyak mong atoon. Uy, na naman akong amiga gadulong. Ay, salamat. Makuha na dyan naman itong bulak. Uy, day, na naman day ka day. Ay, salamat. O nga nung mag-good, unsa magay problema? Nga nung naman ka diha, dagunsa mag-good ka. Nga nung nagkaon magkagudlot sa bayabas. Dapat ka itong bunga, murang puday ka kanding day. Ay, sus day. Wala may laing makaon. Gulat ko ni mo. Nga nung siksi man ka. Ay, maili ko dito day. Na, nabagoy baili ron. Nga, corona man. Ay na, day. Sinikreto ra ng amuang. Nga, unsa ba ito ang kuwan diha? Natay rakit di nga, mapangin ka man. Si Anoy. Namisbit na pong bulak. Gwapo na pong kaayo. Matay nindot man kayo ron day. Nga, malalon ko na yung bulak dito. Oh, mahal. Sa, karon 15 mil na, og 20. Maayo man kayo ron. Nga, atong kaon dito. Oh, Kaya ako, wa ba po ko income gud doon tayong panahon na. Wa jud ko'y racket mo nang ato nang sugdan ron. Tara, atong kaon. Tala, atong kaon day. Kay, wala ba ko'y bugas, gutom. Aw, tara. Kaya may nalaman po din taon day. Sus, ako wa pa po ko'y pambugas sa balay. Tala. Uy, day. Kusa madagi ka, day. Nanambok, madagi ka, day. Kinindot pa rin mo dress. Saan rin mo niyang palit? Sa okay-okay rin ni day. Amay man. Makakuha ka, day. Pili po kong yung nana. Uy, day, baring siksiya kayo ni mo, day. Nanambok, madagi ka. Ikaw kasi naniwang ba dalang balan sa na. Tala. Batal kay matay magabi nang ta. Ay, sa maglikod-likod kay hapo naman nga. Sige pa kung lakaw-lakaw. Wow! Ay, sa mga bulak. Kay doon na magyud ka sa ilahon day atong panidaan. Kay basig wala pa nakalakaw. Masak pataan ni ron. Oh, namubo man to. Gani na pagikan, doon sa man to. Namubo pa man to siya atong panidaan ra. Sige sige atong padulan da. Wala yung makapangawat ang kakao ng lingkuran kay sige pagpalayo. Nagamang mangawat ka ng lingkuran na kay may nang na. Isa pa na kung wala ko kabubuo. Pero niya na relax sa kipi. Ay, may nalamag na ibuduol ang meron ako. Baligyan din ako 5 mil, 15 mil, no? Na kwarta, kapalit ako kung sakyanan ani. Nara malagi day. Oh, ganya. Ganya, abi na kung nalakaw na to. Unya sa may atong gato na ni day nara man siya. No, ga sapatos man mulakaw na kay kuan man ga ilit man. Sige atong panay ato sa guratulaton day. Hindi na ako mahubog tiwas guys. Hayag pa man ay kapoy po. Maglingkod lang ko ni kay at na paita to sa una sige ko nilang gikawatan mga babae mo tas dapat sila kabalo mananom og bulak. Dili para nako ba nga bisag lalaki ko kantigo ko mutanom. Nara malagi day siya day. Ato sa guratulaton day. Kaya kato rin sila mga tapulanon to. Katong usa gasige rito pasiksi, katong usa gasige patambok. Wala to. Ako, lingkod ka ni kay may nalamang. May 15 mil, ay 10 mil, 20 mil. Nalaman ko na bulak, kanay kwarta. Day atong ning timing day. Ang atong buhaton nani kay di magita makakawat kay naaraman gyud siya.
atong putlag tubig kay paano din na makapag niya. Yeah, man gyud nagsubayong ng tubig ana day. Pero makuhawat na to yung bulak. Nya, kabalo ka asa ng tubo day nila. Oh sige, kabalo ko. Atong ano atuon. Sige, sige. Hinay ka day. Asa man ang tubo ani day? Asa man ani? Darag tubo day. Amo ni. Tara. Sige, sige. Ato ni putlon kay aron dili na siya makapagbisbis, mamatay na yung bulak. Sige day. Bira ta. Bira. Bira. Igo na day, igo na day. Kay saktan ta. Ano ka? Mana na yung tubig. Tato na sa luran kay. Ano sa mga wala may tubig? Oh Ano no! dito ang agigit ha? Ano maning wala naman po tubig? Ano sa ba ni? Kung kanos ako mamuubos ako mabulak mawala mo yung tubig. Nalawas na bago tong uban akong bulak na ginagyo ka kwarta ani. Nagoy, hinuong ano maning naputol ang kuning tubig kay kung subayon sa gundib eh. Sus, nanapod to yung mga hawat ito sa kumabulak. Sao na ane. Bahala naman ito yung mga hawat ito kung nabiin na po doon hapit. Ako sa subayon ng linya. Tatuan na day. Murag nilakaw na to si kay murag magsubay na gito atong giputol nga hose. Uy, tanawa lagi. Di putol ang akong linya. Sus, kaya sa burgi gabuhat ang putol ang akong linya. Uy, morning, wala di mo agi kay giputol. Di ay. Tala atong hinay-hinayan day kay kuha day. Sa pa. Kaproblema man to siya. Ang murag Maguan to siya Wala tubig. nitindog na day. Na. Kung sao na kuha ni patay yun akong mga bulak. Na, natawa day. Hangul man kay bulak. Gaba ra na niya day. Pala ato na. Bahala ko ng ano yan na. Pala. Luyan ako ani. Ngayon, saan ba naku ani ron paghimo? Ako sa kuning isumpay. Bahala na to dito para mo agi ra gid ni. Sumpay na lang man eh. Na, sana. Di insakto gito akong sulti ni mo day nga. Katong niyong ko nga putla na tong tubig. Problema sa makapaggusto gito tarong pangawat day. Pasagdaan nato na si ano nga. Magtanom, kita itig kalawat. Diba insakto? Oh, may na mga kwarta ta. Oh, sige tala. Hinahin sa witsa day. Karin mo rang mulgi ka naman na siya day. Tala, to day. Basta nga akong buhaton, ako'y kuha. Ngita tag balde, gulay balde. Aw. Dito lang bulak na. Oo, tala. Sige, tala. Tala. Hinay, pagdali. Kaya mas okay ni. Mas dagod-dagod itong makuha na. Higo pa ni kaluagan po na ito, day. Oh no! Pilihan ang pinakamatay. Kani-kanila yun. Kani-kanila. Diretso na dito. Ito kanina day. Kani. Sige. Kani-kani. Diretso na dito. Sige na, iuna dito kay saktan ta. Dali. Loko. Dapat day. Sige. Iuna dito na. Una. Dik. Day. Sus, Ginoo ko Lord. Tabahan ko na rin kay Big. Oh, no. Yeah!